Kay diop naman pud nato so manglaban na pud ta ani. Pero bago ang tanan mga pisa ta bago ta mubugno sa atong mga labunon. Murag dagan-dagan ba ito akong labunon pero carry lang basta makakapilang ta sa buntag charot. So pag humanday na akong timpla og kape ako dayon gipanghipos ang akong mga labunon. Mga isa ka semana dayon ako ni nga hinubuan ginatibo lang nako og laba kay para dili sayang ang sabon. Maong dagan-dagan jud ni ron ang akong mga labunon karong adlaw. Pero okay lang kay sanay naman pud ko. Kay sa una katong bata pa ko nahimo man pud ko katabang. Maong tanan trabaho kabalo jud ko kay tungod sa among kapobrehon. Maong taas-taas jud ang akong experience in terms aning pagpangatabang. Ug dili na ko na ikaulaw, proud pa manggani ko. Ug sa akong pagpangatabang pud ko nakahuman sa akong pag-eskwela. Maong nangita ko og pamaagi para makahuman ko kay dili ko gusto nga magulat na lang ko kung unsa ang naa. Kay kung dili ka mo diskarte dili gyud ka kahuman. Maong dili jud hadlang ang kapobrehon kung naa kay pangandoy. Maong ayaw jud ulaw-ulaw diskarte jud para sa imong mga pangandoy ug para sa imong mga pamilya. Kay kung mag-ulaw-ulaw ka wala gyud kay mahuman dira ra kataman. So mohigop sa day ko og kape no kay murag ni bugnaw naman ni. Kabalo mo mga ka-person basta manglabagani ko naa jud ay tapat nga kape. Kay lami man gud mo higop og kape samtang naa kay gitrabaho. Murag mawala ang imong kakapoy ba basta makahigop ka og kape. Makapatanggal man gud siya og kakapoy di ba? So balik deta sa akong istorya about sa akong kaagi. So mao to nakahuman ko tungod sa akong pagpaningkamot. Maong kamo ayaw jud na ninyo ikaulaw ang inyong kapobrehon. Kay naa man goy ubang tawo magpakaron ingnon nga naa bisking galisod na. Maong ayaw jud pa ulaw-ulaw kung gusto ka mo diskarte gyud. Misking unsa pa ng trabaho at trabaho gyud basta dili lang makadaot sa imong kaugalingon. Ug mao lang to hinaot nga nakahatag ko og motivation sa inyohang tanan. Hangtod sa sunod, salamat sa pagtan-aw. Don't forget to follow, like and share. Bye bye mga ka-person.